haron nga mahibalo ka sa imuhang umalabot. Kung dili sa diha di nga magbasa ka sa libros pinadayan, you will know unsa ang hitabo sa malabot. Ang nasa itong topic is God's original diet for man. Sa Binisaya ni ang original nga pagkaon alang sa tao. So Binisaya lang nako ni. So kagahapon naghisgot ta may tungod sa kani a message from the space. So it composed sa tulo ka mensahe, tulo ka mga anghel nga nagdala sa tulo ka mensahe. Ug ang iyang mensahe naghatag og pagpahibalo sa tao, pag-agni sa tao sa pagtuman sa iyang kabubuton, pagsimba sa tinuod nga Dios. Og ang ikaduha nga manulunda naghatag og warning nato nga ang Babylon na puka na ug kinahanglan kita mo gawas. Then ang ikatulo nagingon nga ayaw gid mo dawat sa marka sa mapintas nga mananap. Kay ang mudawat ani makaangkon sa hampak ug kapungot sa Dios ngadto niya ng mga tao. Daghan nga mga tao naghuna-huna nga kining vaccine mauna ni ang 666 umarka sa mapintas nga mananap. Actually dili tungod kay kining vaccine dili ni siya microchip ang kuha na to, dili ni supported sa Biblia tungod kay kung tanaw nimo ang Biblia sa Revelation chapter 13 naghisgot diha nga is about worship. May tungod dis pagsimba. The issue in the last days is about worship. And we will know niining ato ang study dinhi while nagstay home ta dinhi. Now, karon nga buntag atong hisgutan ang unsa man ang original nga pagkaon alang sa tao. Karon nga mobalik ta sa original kay ang original nga mga tao o ang mga tao sa diha nga nagkaon sila nining original nga mga pagkaon, tag-as kay sila kinabuhi. Ug usa nga nagkaon niya na si Adan, si Iba, sila ni Methuselah, sila ni Noah, sila ni kaning Enoch. And kining mao nga mga tao nabuhi sulod sa 900 kapin ka mga katuigan. Si Adan namatay siya at the age of 930 years una siya namatay. Dayon ang si Methuselah mao'y pinakataas og edad. Pila edad ni Methuselah? 969 years. Sabing taas ang edad, no? Karon ang makaedad galing 70 o 80 manglabay na ganig tae kay giango-ango na. Pero kini 900 wa pa gyud giango-ango. Ibol pa gyud kaay sila, maayo pa gyud sila mga pangunahuna. Hangtod nawala ang ilahang kinabuhi. So, unsa may original? Ang Genesis 9:3 padulong sa 4 nagingon, ang tanang mga butang nga nagalihok og buhi mahimong kanon alang kaninyo ingon sa mga utanon ug mga balili gihatag ko kaninyo ang tanan. So giyang gihatag utanon ug mga balili. Apan ang unod uban ang kinabuhi nini nga mao ang dugo dili ninyo pagkanon. So ang Dios naghatag og pahimangno sa mga tao. Kung mobalik pag yun dito sa Genesis 1:29, nagingon ang Dios gihatag niya ang mga balili ug ang mga prutas haron nga kanon sa tao. And then sa chapter 9, human na ni nakasala ang tao. Diha nga nakasala ang tao, mao ni gihatag nga pagkaon sa Dios ngadto sa tao. Naghatag siya instruction nga mao ni kaunon sa tao. Now, unsa ang gitugon sa Dios mahitungod sa tanang butang? Kay naa man dito tanang butang. Ug mao ni gigamit nga mga teksto, nakapaminaw ko sa presentasyon sa dating daan nga kining mao nga text tanang butang makaon nga galihok. So unsa may giingon diha sa 1 Corinto 10:23. Ang tanang butang ikatugot, apan dili ang tanang mga butang makaayo.
So tanan dayong butang gitugot na. Pero dili tanan maka ayo. Nagingon si Paul, ang tanang mga butang ikatugot apan dili ang tanang mga butang magapalig-on. Oh, naa day mga butang nga dili ni siya makapalig-on. So daghan kayo nga mga butang dinhi sa hulagway na to, kining mga nakita ninyo, butang ni. Oh, naay mga living things and non-living things. So butang man na kay things sa English. Now, makaayo ba ang tanang mga butang? Ang unang Korinto 6:12 na iyon. Ang tanang butang igatugot kanako apan dili ang tanang butang makaayo, ang tanang butang igatugot kanako apan dili maka paulipon sa bisan unsang butang. So kining mao nga mga punto dinhi nga giingon nga kini siya maayo o gitugot apan dili tanan makaayo. Parehas sa cellphone. Kini ang cellphone giimbento ni para nga makatabang na to, maayo ni siya. Apan ang cellphone naapod biyay daghan nga mga nadaot tungod sa cellphone. Daghang naghikog tungod sa cellphone. Ha? Daghang naguba nga mga pulianan tungod sa cellphone. So kanang mga butang maayo apan dili tanan maka ayo usab ni ana bisan pa kana siya maayo. Now, unsa ang kahulugan sa buhat Gis hangtod sa 28 tungod kay kini usa sa mga controversial nga mga topic nga gihisgutan din sa balaang kasulatan kining buhat Gis. Now, unsa man ning naa sa buhat Gis atong basahon sa bersikulo 10. Og siya mibati og dakong kagutom. Kinsa ning siya? Si Pedro. Mao ning siya. Og si Pedro o siya mibati sa dakong kagutom og nangandoy mukaon. Apan samtang na naghikay pa sila niini, siya gipanawan sa to pag gipanawan na siya nakita nga pananawon. Oh. In verse 11, ug iyang nakita ang langit nga inablihan ug ang usa ka butang nga nagkanaog nga ingon sa usa ka habol nga pinaagi sa upat ka mga kanto nga hiniktan kini gitunton paingon sa yuta. So imahang imaginon nga ang langit naabli unya kini dayong habol sama ani gitunton padulong sa yuta. Unya sa diha nga gitunton kini padulong sa yuta nga si Pedro tuwa didto. Ang verse 12 nagingon, sa sulod niini diha ang tanang matang sa mananap nga tag-upat og tiil ug sa mga nagasaguyod sa yuta ug sa mga langgam sa kahanginan nay mga langgam ug mga mananap ang iyahang nakita diha ug mao ni nga mga imagination ug depend dinhi na ay biti na ay kaning mukaon gali og tao kanang naa sa desert na ay buaya na ay iro na ay baboy na ay unggoy tanan na diha ug mao ni nakita ni Pedro. Verse 13, ug miabot kaniya ang usa ka tingog nga nagingon, tumindog ka Pedro, pagihaw ug kumaon ka. Kay gigutom gus Pedro. Diha nga kuan siya gingnan siya dayon nga, tumindog ka Pedro, kaon. Pagihaw aron makakaon ka. Apan unsay gitubag ni Pedro? Si Pedro miingon, dili ko Ginoo. Nakaila siya sa tingog nga Ginoo to. Mo na ingon siya nga dili ko Ginoo. Kay wala pagayod ako'y nakaon nga dili binalaan o nga mahugaw. Nganong ingon ana man si Pedro tungod kay si Pedro by birth he is a Jew. Hudiyo siya. Kining mga Hudiyo strikto kaayo ni sila sa mga pagkaon. Ug wala ni sila gakaon sa mga pagkaon nga wala gitugot sa balaang kasulatan. So ingon gud siya nga dili ko Ginoo, di ko kakaon na, luuron gyud ko ana sa ato pa nang pinulungan para praise na nako. Then in verse 15, og ang tingog miabot kaniya pag-usab sa ikaduha nga nagingon, ayaw paghinganlig dili binalaan ang mga butang nga
nahinluan na sa Dios. Gitubag siya. Diyan yun siya, dili ko. Giingnan din, ayog, ingna nga, kining dili binalaan ang hinluan na sa Dios. Ug sa ikaduha nga, higayon na gituntod niya kaniya. Verse 16, og kini, nahitabo sa makatulo. Una, ikaduha, then ikatulo na sab. Ug sa kalit, kadto gibira ngadto sa langit. Sa ikatulo, last na yun, pag abot og katulo, gibira din sa langit, nawala sa pananawon ni Pedro, kining maunga pananawon. Ang uban nga mga kining mga debater, moingon sila nga, mangutana din sila, sa man, hingkaon si Pedro, moingon dayon nga, wala. Awagan ni hingkaon si Pedro nga gisampit, ikaw na hinuon nga wala gisampit. Mukaon? Ingon na ang uban nga mga debater, but atong tan-awon, susiho nato kung maubag yun ang inyong gihunahuna sa hunahuna Pedro. Tungod kay Pedro, naghunahuna man usab sa inyong gihunahuna karon nga literal kining mao nga mga butang nga iyahang nakita diha sa pananawon. Ug mausay iyahang pagsabot niana. Ug sa verse 17, sa gihimo ni Pedro, ug samtang si Pedro nalibog pa sa iyang hunahuna, kun unsa kaha ang kahulugan ni adtong pananawon nga iyang nakita. Tan-awa ang mga tawo nga gisugo ni Cornelio nagtindog sa pultahan sa gawas, tapos nila masusi kundiin ang balay ni Simon. So si Pedro sa diha nga nawala na tong mao nga habol diin tua dito nagkalilain nga mga mahugaw nga mananap nga gisakay dito. Sa diha nga nawala, naghuna-huna siya na malandong siya nga, ngano ka to ba? Unsa kay kahulugan? Si Pedro, nakasabot nga kini, dili literal. At first, naghuna-huna siya nga literal, apan sa diha nga gikuha na ni, the Holy Spirit impressed him. Nag-impress nga to kaniya. Ug sa diha nga naghuna-huna siya, unsa ang kahulugan, naadayoy mga tao nga mingduol, o ming pahibalo niya nga naay mga tao nga nagpangita ngadto niya. Ug kining mga tawhana gisugo ni Cornelio. Now kinsa man ni Cornelio? Di ni nato masabtan kun dili nato sugdon ang pagbasa sa verse 1 niining mga chapter 10 sa buhat. So dili wala na ko na i-flash, but akong i-sulti ninyo kamo na lay mo basa kung tinuod ba niya akong gisulti. Sa versikulo 1 ni anang buhat Gis, naan ni Cornelio, kini si Cornelio usa ka kining Romanhon. Unya kapitan ni siya sa mga kasundaluhan. Sa ato pa dako og ranggo sa mga sundalo. Apan kini si Cornelio mainampuon kaayo sa Ginoo, matarong kaayo ni siya. Ug samtang siya nagaampo ni anang mao nga hapon, naay usa ka manulunda kay nagbisti magputi mingduol ngadto niya, Cornelio, ang imong pagampo ning abot sa atubangan sa Dios. Apan ipahibalo ko kanimo nga kinahanglan ba ka og kaning dugang og pagtuon adtua dito si Pedro. Siya asa man as Pedro, Ginoo? Si Pedro naa dinhi ani nga lugar, unya naa siya sa balay ni Simon nga magpapanit. Naa siya diha ipapangita. So si Cornelio mingsugo siya sa iyahang servant. Sugo siya sa iyahang sulugoon nga adtua si Pedro kay ipaanhi dinhi sa ako. Kay gusto ko maminaw pa sa iyahang mga pulong nga gikan sa Ginoo. Meaning nagkinahanglan pa siya Bible study. Gusto pa gyud siya nga motuon sa Biblia. Tungod kay matud pas manulunda na pagyoy kulang niya og gikinahanglan nga muanha si Pedro haron mapadayag kaniya unsa ang tibuok kamatuoran ni anang mao nga panahon. Og si Cornelio yang ipadala iyahang servant, ipakuyugan niya
unya gipagwardyahan niya og sundalo, gipaubanan pag gid sundalo kay basig na magbinuang des dalan, at least na sundalo. Nya Kapitan Guls Cornelio di kuan siya, naagid siya command sa mga sundalo. So dito biyahe sila. Meaning nga tulo ka tawo ang ning adto kang Pedro nga gisugo ni Cornelio. Sa diha nga niabot siya kining tulo ka mga tawo nga gisugo ni Cornelio, naabot niya nang mao nga balay diin didto nagpuyo si Pedro. Ana usam gayuna timing pod nga alas 12 sa udtong tutok. Miadto si Pedro sa rooftop ug didto sa rooftop didto gipanan-awan si Pedro niining mao nga talanawon. Ug igo gyud nga nahumaning mao nga bahin, mao nga pananawon, mausay pag-abot ni ining tulo ka mga tawo nga nangita kang Pedro. Ug sa diha nga nahibaw-an ni Pedro, si Pedro nakasabot na nay nangita niya, unya tulo ka tawo. Nahibaw-an dahil na-recall dahil ni Pedro ang iyang pananaon din siya, ay mauday ni ang tubag sa ako ang pananaon, unsay kahulugan. Katulog ituntun, unya tulupod ka tao ang ning anha nako. Kinsan ni mga tawhana? Mga tao nga mga hintil, mga kaigsuunan. Sa mga Hudiyo, ang hintil hugaw na sa ilahang pananaw. Gani dito mi sa Israel, pag-abot na mo sa Israel, amo yung mamatikdan nga didto sa hotel na ay kananan namo nga mga foreigner na apoy kananan sa mga Hudiyo didto sa pikas. Di gyud mi isagol. Lain gyud na sila, lahi pod mi. Tungod kay until this moment ang ilahang pagtan-aw sa mga hintil hugaw pagyud. Oh. So lahi ang ilahang nahimutangan. Ug maunay ilahang kultura ug pagsabot mga kaigsunan. Mao na nga kung magkaon gali na sila dias kananan, didto gyud na sila sa daplin, gyud na sila dapit spultahan kay kung dapit spultahan basig na hintil nga musulod unya, maninuhan lang ang ilahang pagkaon nga gikaon, ilagay ng iyabo kay literally nahugawan na sila tungod sa hintil nga ming-agi. Ingon na sila ka strict. Mga kaigsunan. So at least na nasabta na to ang background unsa ang mga Hudiyo. So dito hingkuyog si Pedro niining tulo ka mga tawo nga gisugo ni Cornelio. Pag-abot niya dito sa balay ni Cornelio, sugod dayon siya Bible study sa kang Cornelio. Pag sugod niya Bible study ni ngadto kang Cornelio, unsa man diha sa palibot nga naa may mga Hudiyo sab. Unya kini mga Hudiyo murag na nasilos nga uy si Pedro nganong Hudiyo man nganong tuwa man siya gapuyo sa hintil, nabi balaod na to nga mga Hudiyo nga dili gyud siya mosulod sa balay sa hintil, didto ra gyud siya sa mga Hudiyo, didto ra gyud siya mag-abot. Nganong na-assist kang Cornelio nga hintil man na hugaw na. Og si Pedro mitubag in verse 28 unsay kuan mao ni ang kahulugan sa iyang pananawon, iyang gi-explain. Og siya miingon, kinsa ning siya? Si Pedro kanila, kamo na sayod na nga maoy supak sa kasuguan alang sa usa ka Hudiyo nga ang pagpakigharong o pagpamisita sa usa ka tawong dumulong apan gipahibalo kanako sa Dios. Unsa kuno? Gipahibalo kanako sa Dios nga kinahanglan walay tawo nga akong pagaingnon nga dili binalaan o nga mahugaw. Kano sa man ni gipahibalo ni Pedro niining mao nga context sa Biblia. Sa buhat Jis, wala kay nabasa diha nga nag-ingon ang Dios ngadto kang Pedro, ang mga hintil hinluan na wala kay mabasa gawas ni adto mao nga pananawon nga makita nimo sa bersikulo 10, 11 ug 12 padulong sa 16. Didto ra gyud ni anang mao nga pananawon ug nasabtan ni Pedro nga wala nay kinahanglan o isipon nga mahugaw tungod kay ang tanan nahinluan na didto sa atubangan sa Ginoo. Mao na nga pagkaluoy kun ato magaling tanawon, kun ato yung sabton nga ang pagkaon sa mga mahugaw nga mga pagkaon o ang mahugaw nga mga pagkaon gilimpyuhan sa dugo ni Kristo dito sa krus, pagkabarator kay sa dugo ni Kristo. Murag walay
walay value. Kang iya din dugo gilimpyo ra di ay sa mga mananap nga dili gitugot nga pagkaon sa Ginoo. Kung maugali na ang ato ang pagsabot niya na. But remember, ang dugo ni Kristo kinsay hinluan ang tao. Ngano hinduan mang tao tungod kay nahugawan? Unsa man nga kahugaw? Nahugawan sa sala. At first, ang mga tao biya limpyo biya, nahugawan lang siya sa sala. Ug malimpyuhan kay gikan gud limpyo, nahugawan lang malimpyuhan na. Pero kanang hugaw dili na gyud na mahitabo nga malimpyo pa na. Ha, nakuhan niyo? Ang hugaw bisag unsaon nimo limpyo, hugaw gyud na siya. Pero kung ang limpyo nahugawan, pwede na malimpyuhan. Ug ang tao nahugawan sa sala ug siya nalimpyuhan. Kinsay naglimpyo? Ang dugo ni Kristo nga giula dito sa Kalbaryo sa krus. Naunsa ang buot ipasabot sa Mateo usab 15, 11, 16 padulong sa 20. Tungod kay mauni nga mga teksto ang ato ang giuna hisgot niini. Now, dili ang magasulod sa baba mao ang makapahugaw sa tao, kundili ang nagagula sa baba kini nga makapahugaw sa tao. Ug siya miingon kanila, wala ba kamo gihapon usab kamoy pagsabot? Wala ba ninyo palandunga mga bisan unsay magasulod sa baba moagi lamang sa tiyan ug unya igait sara sa gawas? Apan ang mga manggula sa baba anha gikan sa kasing-kasing ug mao kini ang makapahugaw sa tao. So atong mahibaw-an nga sa verse 11 ini, dili ang tanan magasulod sa baba mao ang makapahugaw sa tao. Meaning nga ang pagkaon og baboy, pagkaon og bitin, dili na mo'y makapahugaw sa tao. Kun ato ning tan-awon kini mga teksto. Kay musulod gud sa baba, dili ang musulod sa baba mao ang makapahugaw sa tao. Kundili ang magagawas. Dili ang nagagula sa baba, mao nay makapahugaw. Dili ang magasulod sa baba. Now, unsay buot ipasabot ni ana? Ingon si Jesus nga, wa ba mo kasabot niini? Og ang verse 17, kay gikan sa kasing-kasing magagula ang mga daotang hunahuna, pagbuno, panapaw, pakihilawas, pangawat, pagsaksig bakat, panultig mga pagbuling sa dungog, mao kini ang makapahugaw sa tao apan ang pagkaon nga walay pagpanghunaw sa kamot dili makapahugaw sa tao. Dinhi gisaysay unsa ang context niining Mateo 15. Kining Mateo 15 by the way, ang istorya niini mao kung basahon nimo ang sugod ang verse 1, mao nga ang mga apostoles ni Jesus sa diha nga nag-serve nila nga pagkaon, diretso nagkaon walay panghinaw. Ang mga Hudiyo, grabe ni sila ka mga limpyado, kinahanglan manghinaw sa gyud ka ay sa kamukaon, which is maayo man na siya. Ilabi na karon nga naay COVID, manghinaw gyud ka bisan galing di kamukaon, manghinaw gyud ganita. Giingnan ta. So, mao na ilaha manghinaw gyud sa di pa mukaon. Unsa man iyang mga disipulo nga tungod sa kagutom, wa na kahuna-huna og panghinaw diretso lagtak magkaon. Pagkakita sa mga kaning iskriba og mga parisiyo, ilaha dayang giduol si Jesus, sa manimuhang mga disipulo nga kaon raman way panghinaw, sala biya na. Kay sala man na sa ilaha. Sala biya nang hingkaon siya diretso ginaw. O baka kay balos gitudlo sa to ang mga ginikanan kay kini tudlo man ni sa iyahang mga katigulangan nga manghinaw. Pareha gud nato nga giingnan tadaan sa atong mga kaning educator sa una. Mga ginikanan nga manghinaw gid mo usa mo kaon. Ug maunay ilahang na paminawan. Ug sa diha nga musupa kaniya na sala na. Mao na gitubag sila ni Jesus in verse 11. Nga dili ang magasulod maoy makapahugaw kun dili katong magagawas. Ug sa diha nga nangutana sila unsa may magagawas? Ang magagawas kini mao nga mga butang.
magsulti kag dili maayo, mauni ang makapahugaw sa tao. Unsa maning makapahugaw nga buot niya ipasabot, makasala nga imuhang buhaton. Nga kung nagbuhat ka niini, pakigilawas, pagpangawat, pagsaksig, baka panultig, mga pagbuling sa dungog, kini siya makapahimo sa tao nga mahugawan siya or makasala siya. Mao ni ang buti pasabot ni Jesus Christ niini. Dili ni nga unsa nga hugaw lang diha sa lawas sa tao tungod kay ang Ginoo sa diha nga moingon siya hugaw, nagpunting siya sa pagbuhat og sala. Kay ang Ginoo nagasulti siya sa diha nga ang tao mahugawan, meaning nakasala siya. Dili na nga nahugawan nga nasabligan og lapok. No, dili. Kundili nagsulti na siya ang mahugaw sa pagpakasala. Dingon pa, dili ang magasulod sa baba mao ang makapahugaw sa tao, kundili ang magagula sa baba mao kini mao ang makapahugaw sa tao. Ug ang sulbad nini, ang tanang butang makaon kun gusto, apan dili ang tanang butang makaon ug makaayo. Ha? Tanang butang makaon kun gusto, di ba? Kung gusto nimo makaon na. Pero dili pud tanang butang makaon ug makaayo. Hindi makadaot siya. Apan ang tanang makaon nga kaunon makaayo. Busa ang tanang hinlo nga pagkaon maoy kaunon. Oh. So mao na siya ang kaning sulbad ni ana. Now, unsa ang mga mananap nga ipakaon ug dili ipakaon sa Dios? Tan-aw na to rin. Unsa may kuan giingon sa Biblia, dili ni ako ha. Biblia ra gyud ta nagbase kay di gyud kun musulti ta unsa gali likaya nato ang ato ang personal nga pag-interpretar sa Biblia. Wala gali sa Biblia ay gyud mo kuan ana, ay gyud mo tuo. Kunay magsulti ninyo kunya dili supported sa Biblia, dili gisulti sa Biblia, ay gyud mo tuo. Og sa diha nga isulti pud na sa inyo ha, magbantay pud mo. Kay usahay putol-putulo nila ang teksto haron nga linglahon ang tao. In fact, maunay gihimo siyawa sa diha nga gitintal niya si Jesus Christ ning gamit og teksto pero dili mao ang kahulugan ni ana. Sa ato pa gikinahanglan nga ato gyud sa nang susihon kuna gani passage sa Biblia, isa ka verse sa Biblia nga nagunahuna nga murag conflict man ni sa giingon sa uban sa dinhi nga teksto dinhi ako nabasa. Basahon nimo ang whole chapter ug imong masabdan unsa ang kahulugan niana. Na unsa man ang mga mananap, tanaw na to ang Levitico 11. Kadtong tanan nga may kuko nga pikas ug may tiil nga buak ug nagapangusap sa tiniwala sa mga mananap kini maoy mahimong kanon ninyo. Sa kuno na itulo ka mga ilhanan. Kuko nga pikas, tiil nga buak ug nagpangusap. Tulo ang ilhanan. Na unsa kuno kini maoy mahimong kanon ninyo. Kuna agal ining tulo pero duha ra gali dili na pwede. Ato nang masigutan dito sunahan. Verse 4. Apan sa mga nagapangusap, kung sa may kuko nga pikas, dili ninyo pagkanon kini ang kamilyo. O, na may kuko nga pikas, unya nagpangusap, pero dili man pud buak ang kining kuko ani, aw iyahang tiil ani. Unsa man ang dili pwede, kamilyo, kay bisan nga kini nagapangusap, kini siya walay tiil nga pikas, mahugaw kini alang kaninyo. Oh, so di wala man nagpangusap siya buak pero ang iyahang tiil wala na pikas. Tanawan ninyo kanang kabaw, baka na napikas ang iyahang kuan na duha. So ang kamilyo wala. Then unsa pa? Ug ang kuniho kay nagapangusap apan walay kuko nga pikas mahugaw gyapon alang kaninyo kanang kuniho. Then unsa pa? Ang libre kay nagpangusap apan walay kuko nga pikas mahugaw kini alang kaninyo. Verse 7, ang maboy kay kini may kuko nga pikas
ug may tiil nga buak apan unsay apan niya wala magapangusap mahugaw kini alang kaninyo. Unsay pangusap? Tanawa gud ang baboy sa diha nga naa siya diha sa ang ko i-compare ninyo ang baka, i-compare ninyo ang kaning kanding nga ibutang ninyo dinhi, di ba bisag wala siya gi kaon nga sagbot pero sige usap-usap. Ang baboy di gyud na buusap. Ha? Bisan gali mo kaon diretso lang gali gahabhab am tulon diretso. Di na usapon. So, mao ni ang giingon. Unsay kinsay nagingon ani ang Dios, yun siya ang baboy ni kini mahugaw alang kaninyo. In verse 8, sa unod niini dili kamo magkaon ug dili kamo maghikap sa mga lawas nga patay niini, mahugaw kini alang kaninyo. Bisan ganig patay nga lawas di gali mo pa hikap. Kay ngano man may tendency sa diha nga imong hikapon ang patay nga lawas ani labi nagtuskig kaayo nga litson nga pula-pula, matintal ka. Oh. So, ingon siya dili kini ipakaon. Now, unsa may rason ni ini? Para ra gyud nga gihimo lang na Ginoo para nga kining palawayon ta, maglaway ta labi ang nagkaon ay. Mao bay purpose Ginoo? Dili ang Dios may purpose niya na nganong gihimo man niya ang baboy nga dili man ipakaon. Tungod kay kun balikan nato ang Garden of Eden, kun gamit balikan nato dito, remember biya ang Dios wala naghimo og CR. Ako kaagi man gyud ko dito sa amo ang bukid. Kay taga bukid man gyud mi, nagtubo gyud mi bukid, diha ako natawo, diha ako nagdako hangtod elementary, nakagawas lang ko sa bukid sa nag-eskwela kog high school. Dayon dito sa among bukid, ang amo ang buhi gyud dito, na gyud mi iro. Kay kining iro, di gyud mawala ning iro, iring, mo gini manok, iro ug iring, mao ginay pet na mo ang panahon sa gabi uban nimong tulog, matulog uban nimo ang iring. Ang iro po duwa sa ubos magbantay kay mo'y mamaghot. Kunay tao, kabantay ka. So, sa amo ang balay, tungod lagi sa amo ang kapobrehon, lisod gali mi makakaon og kanon, makakaon lang mi og kaning kanon sa diha nga na makasanggi na mais. Kay kanang mais amo dai nang ipagaling mo na amo ang konsumo. Dayon ang among iro dili na namo ginapakaon ana kay maglisod magani mig kaon galig bugas nga kanon pakaon ng bag-iro. So ang himuon ang pagkaon ra gid sa among iro among arag yung hugaw among tae kay wa mi CR sa bukid. Amot kasi nakapuyo og bukid dinhi nga kon nga dito sa bukid wala na si aray dito, wala si CR. Kasilyas wala. Pero karon murag ang bukid gi-encourage sigud sila nga. Karon nga mua wa gid mi malibang kaning Bagakayan. Didto sa Bagakayan tuwa didto sa diha nga moadto nami kabalo na gid ang iro namo nga kining eating time. So una nga sa diha nga kaming ang fiesta sa amo, akong mama hilig yun na sila og magbuhi dayon na silang baboy sa diha nga kaming ang fiesta. Kay ihawon panahon sa fiesta kay kini manggong kaliwat ug bulanon, bahalag mangutang na sila. Magfiesta gyud na. Kay bulanon man namo ang kaliwat. Diha lang dayon nagpuyo sa bukid sa Aurora. Didto sa diha nga nanaamong baboy, dito na ang dakong kalbaryo sa diha nga malibang mi kay ang among iro nga mukaon sa amo ang hugaw, ang iro pod ang baboy pod musunod pod kay mukaon pod siya. Magilog man sila, maglagot mi kay sumuning nga iro ang baboy nga mapisikan ato ang lubot usay basig mapaakan ba tong lubot nga mag-away sila ba kay mangaway man ning iro kay musukog ang iro nga gilugan siya sa iyahang pagkaon. Masaka na ling mis kahoy. Dito sa kahoy,
nga nagsanga diri kuan mo kuan paggawas nimo imuhang hugaw bahalag magbugno ning amo ang iro ug among baboy. Una gyud ana nga makakaon amo ang iro. Sunod dayon iyaha dayon nang iwakli sa iyahang ulo among iro. Siya dayon may mukaon ang iro mobalos pod kay naglagot kay giilugan siyang pagkaon. Mag-away sila. Didto wa pa nako ni nasabti sa diha nga didto mi sa bukid. Apan sa diha nga nakatuon ko sa Biblia, akong nasabtan unsa ang katuyuan sa Ginoo nganong gihimo diayning mga mananapa, mga kaigsuonan. Tungod kay ang purpose sa Ginoo kini diayng klasiha sa mga mananap, mga scavenger. Sa ato pa mga garbage collector. Ngano bitaw nga naay daghan na kaayong virus karon, bakterya tungod sa rason nga ang tighipos manggod sa mga basura na to, tigkaon unta, atuan namang gikaon. Parehas baboy, tigkaon unta na sa mga hugaw, ato namang gikaon. So, ang hitabo, ana ay pag-transfer sa mga bakterya. Gikan sa mananap hangtod ngadto sa tao. Tungod ni anang maong mga idea. Pag-eskwela nako sa ning MBC na ami subject nga eksperimento gipadalamig unod sa baboy na nilang kadako sa ka square inch sa amo ang klase by group. Pag-abot dito sa amo ang room ingon day namong professor, okay kanang inyong gidala nga unod sa baboy tan-awan ninyo sa microscope. Tan-aw na mo sa microscope. Pag tan-aw na mo sa microscope naay among nakita nga dili makita sa amo ang naked eye. Ug ang mong nakita ang mga ulod nga samag purma sa kanang bitok sa tao. Nga naglihok-lihok didto. Ug sa gitan-aw na mo na sa libro, gitawag na siya trichinia or trichinosis parasites. Nga naa na siya sa unod sa baboy bisag unsaon nimo og kulong ang baboy, naagid na siya sa unod niya ni ana kaning trichinia o trichinosis parasites. Nganuman, by genes mo transfer na siya. Basta baboy naagid na siya bisang pag wa na nakakaon gipakaon nag feeds bisag naa pa na diha sa imong tangkal, wa na sukad maabot dito sa kaning makatamak og yuta. Naagid na siya sa unod sa baboy kanang trichinia. Naunsa maning trichinia o trichinosis parasites? Kani siya sa diha nga kaning mamatay ba ni siya? Mausa na ito ang tubagon. Kaning trichinia, trichinosis parasites, sa diha nga makabatik na siya init, mubuga na siya laway nga muputos ang lawas. Ug mamatay lang na siya, matud pa sa science, 72 hours continuous boiling. Sa ato pa, 72 hours, pila ka adlaw? 3 ka adlaw, kay 24 hours man. 24, 48, 72. So, 3 ka adlaw nga continuous di ay nga pagpabukal nimo, una pa na mamatay ang trichinia. Nya, kinsa may nagluto direk baboy og 72 ka oras, continuous yun na nga pagpabukal. Moingon pud mo nga saon mo na wa nay unod makita na to ana pastor lugaw na nang bisag bukog siguro malata kay 72 hours continuous boiling. Unya kita magluto og baboy pila lang ka oras, napay pakuratan lang. So naagyud siya buhi pag yung trichinia. Sa diha nga mukaon ta, wala tay bation sa diha nga magkaon tag baboy, luya lang ta. Di ba? Inyong mabantayan. Mao nang mga athlete dili pa kanog baboy sa diha nga nag-appeal sila sa kompetisyon bisan pa sa training. Ngano man makaluya ang baboy, unod sa baboy sa diha nga kaunon sa tao. Ngano man unsa day mahitabo nganong magluya man ka? Ngano kung magsakit ka mo ingon man doktor nga ayaw na mo kaon og baboy ha? Ngano man unsa man day naas baboy? Tungod sa trichinia o trichinosis parasites. Kay kanang trichinosis parasites sa diha nga kaunon kini atong lawas na ani siya gitawag og sundalo sa atong lawas.
kaning atong immune system. Naani siya sa atong lawas. Morning kaning namatay kaugalingon na to nga mo immune. Oh, riyaning COVID, virus man ni. Naani siya kung ma-COVID na ka, matud pa sa study nga mas advantage ka sa wala pa ma-COVID kay naan na kay immunity gikan ni anang mao nga virus. Actually inaani man gud ning sundalo sa tong lawas. Iyahan nang i-identify ang bacteria o virus nga ning sulod sa tong lawas. Pagtan-aw niya nga kining mao nga virus o bacteria mamatay gani ni sa kainit. Mamatay sa kainit. Muhatag dahil siya message sa atong hypothalamus. Ang atong hypothalamus iyahan nang iyon mura nagplangka. Iunday na niya. Mao dayon na nga maghilan na ta mag-init atong lawas. Meaning nga naay virus nga mamatay sa kainit nga ning sulod sa atong lawas. Ug awayon dayon na didto sa ato ang mga sundalo sa ato ang mga lawas. Kanang mga B cells ug T cells. So awayon dayon na niya. Pag-away niya, pildihon dayon niya. Pero how about ning trichinia? Kining trichinosis parasites, sa diha nga kauno na sa tao nga naa sa unod sa baboy, dili tahilantan tungod kay na-identify sa sundalo sa tong lawas nga dili siya mamatay sa kainit. Mao na nga mag-away sila. Pag-away ana nila, isa ka trichinia, isa pud ka sundalo sa tong lawas patay. Og isa ka square inch matud pa naa na siya gidaghanon sa 60 to 100 trichinia sa inani lang kadako. Inani lang kadako, mukaon ka unod sa baboy, inani kadako, nanay sa 60 hangtod sa 100 ka trichinosis parasites nga ning sunod sa imong lawas. Nya kung mukaon mo baboy, inani ra ka kadako. O inani kadako. Sa kilo, hutdon pa. Pila ka buok trichinia ning sulod sa imong lawas o ulod o bakterya nga ning sulod sa imong lawas. Sa diha nga giaway na sa imuhang lawas ning sundalo sa imong lawas. Muna mamatay ang atong sundalo sa lawas. Sa diha nga mga matay, mamatiyan ta tungod kay 20,000 baka ato ka buok trichinia nga ning sulod sa imong lawas, meaning 20,000 pud ka sundalo nimo sa imong lawas nga namatay. Ngan mo dipinsa unta nimo gikan anang mao nga mga balatian. Mauna nga dali masakit ang tao sa diha nga magkaon ni anang mao nga bahin kay wala nay sundalo nga dipinsa pareho gustong nasod kun wala nay mga sundalo sayo na lang kaayo sa mga rebelde pag buntog sa ato ang gobyerno. Nganuman wa na may mo dipinsa. Ingon ana gyapon na ang mahitabo sa ato ang lawas. That is why nga ang Dios nag-ingon siya dili mo magkaon ani kay nganuman makadaot ni. Remember nga ang Dios biya mo'y nagbuhat sa tao. Nay usa ka tawo nga nagub-an siya sa sakyanan. Sa naguba yang sakyanan, nay usa ka tawo nga ning hunong. Samtang siya gaayo-ayo, ingon dayon tong tawo nga ning hunong niya nga, "Sir, unsa may nahitabo?" Siya, "Di man nimo andar ang akong sakyanan, sir. Uy, malit na gyud ko, late na gyud ko sa akong trabaho." Siya, "Mao ba? Bibi, pwede ko nga makatabang." Siya, "Makatabang ka, sir, nga perti man nimo ka kuan naka-American nagod. Mahugaw ka, sir." Sir, "Sige, okay ra. Tabangan ti ka." Siya nga, hunahuna atong tao nga nagub-an sa iyang sakyanan. "Ganiha ra gani ko, wa gani ko nakaayo na pagoy backgrounds pagka mekaniko, ikaw na ba nga murag opisina man gyud ka nagtrabaho? Kay perti gud ka gwapo niya. Kuan kayo ang attire niya." Siya, sige lang. "Lakaw, tanawa dito ka sa imuhang kaning driver ning manubila, dito ka. Kung moingon gali ko i-switch ang imuhang kaning ignition, i-switch ha." Ya, "Sige, sir." Agi, kubian lang, pila lang ka segundo. Ingon dayon tong tao, "Sige, on." Pag-on niya, andar man. Naog ang tao nga natingalag maayo. Ngano nga pila lang ka segundo ni andar. Siya, "Sir, ngano napaandar man nimo ang sakyanan nga ako ganihar gali ko ring ayo-ayo, hikap-hikap ikaw karon lang na ayo madayon. Kinsa man ka, sir?"
Yun siya, ako si Henry Ford, ako'y nagbuhat aning imong sakyanan. Kahibalo ko, unsay diferensya ani. Basta di nimo andar. Tungod kay ako'y gabuhat aning imong sakyanan. Atong mahibaw-an nga ang Dios mo'y nagbuhat sa tao. Siya nahibalo unsay maayo nato ug dili maayo. Mao na nga kung naatay mga balatian, naatay kaning kakulangon sa kahibalo pag dumala sa atong lawas, muadto lang gyud di ay tas bala ang kasulatan kay he has the instruction unsao nato ni pag himo niining mao nga mga butang. Ug ang Dios naghatag na siya instruction daan tungod kay ang Dios kuan ni siya kaning doctor in public health. Unsa man ning studies public health? Ang studies public health mao nga kaning more on prevention na siya. Kasagaran sa tao ron diha naman manambal kung masakit na. Wa pa gani sakit, dito bisag unsa na iyang himuon, abusar sa lawas. May maning sakyanan kay kung magub-an na siya makapalit tag pisa diha sa kaning car dealer or sa usminya. Pero kung ato nagaling lawas madiferensya, wa gyud tay pisang mapalit diha sa merkado. Di ba? Nya kasagaran nato moabusar gyud sa atong lawas. Unya nata muhimo sa pag-atindi nini sa diha nga naa natay sakit. Apan ang gusto sa Dios nga sawa patay sakit ato aning ampingan ang atong lawas tungod kay kini maong lawas iyahang templo. Mao na ingon siya nga dili mo magkaon ani. Mao nay rason tungod kay kun imong studihan puning mao nga mga mananap, they are all scavengers. Mga garbage collector gid sila. Now how about sa mga nagpuyo sa katubigan? Naabay giingon ang Ginoo nga dili pakaon. Now Levitico 11:9 padulong 12 sa mga nagpuyo sa tubig kini maoy kanon ninyo. So kini moy kanon ha. Ang bisan unsa nga may kapay. May kapay ug mga himbis nga naa sa mga tubig, sa dagat ug sa mga suba, kini mahimong kanon ninyo. So naay kapay ug naay himbis. Ug ang tanan nga walay kapay ug walay himbis diha sa mga dagat ug sa mga suba ug sa tanan nga mga mananap nga nagpuyo sa tubig, dulongtanan kini alang kaninyo. So ang pwede pakaon sa Ginoo naay kapay, naay himbis. Kung naay himbis unya walay kapay, dili pwede. Kung naay kapay unya walay himbis, dili pwede. Kinahanglan naay kapay, naay himbis. Naay niingon ani ba nga ano man ni sila nga di mo kaon ug walay himbis unya kung naay himbis, himbisan. Pariha ra gud na sa saging. Ang saging, kung dili nimo panitan kaunon, hugaw na siya. Kinahanglan gyud nimo nga panitan. Kinahanglan po na nimo himbisan, una nimo lutuon o kaunon. So ang Dios nagingon nga unsa man kanang naay kapay ug naay himbis. Gani inigyon og kini mahimong dulongtanan lang kaninyo sa ilang uno dili kamo magkaon og sa mga lawas na patay nini. Batunan nga dulongtanan. So kining mga klasihas mga isda. Unsa man mga isda sama niya ng mga iho, parehas mga nukos, parehas sa mga kaning alimango, ulang, nukos o kaning pansat. Mga kaning amahong, kanang mga seafoods ba? Wala man ay kapay, wala himbis. Nga naman, unsa may kuan kung tun-an po na nimo ang kinaiyaan na nila, sila gid po'y tigkaon sa mga hugaw. Tanawag ko na og mag-red tide, unsa mo ingon din ang bifar. Ayaw mo pagkaon og mga kinhason ha, kay makahilo na ninyo. Kay nga naman, sila mo'y tiglimpyo dito sa ilalom ang kinhason. Ug dinhipod sa ibabaw, sa tubig, kunay maglutaw-lutaw nga patay ana, ang tigkaon po na kining shark, kanang mga walay kapay o walay himbis, o apil niya na ang nukos. Kay numdum giguaning nukos, akong brother, gipaluto ko niya og nukos.
Wa pa man ko kay baluan eh. Luto kog nukos. Pagluto na ko, yun siya. Ayaw na nagkuhaan ng ata kay lami ng ata niya kanang murag tinta ba. Tamis na siya. So yun siya, ay, limpyuhi lang sa babaw, ang sa sulod, ayaw na. Dito, gisa ko panakot, humot kayo, lunod ayon, sabuan ako ang kaning nukos. Enjoy kay mig kaon. Tunga-tunga sa mong kaon, ingon akong magulang. Kasi nangutot ninyo. Wala man ay. Pag ana niya nukos, ang tae man dahil nga gikaon snukos mo iyahang nakaon dahil. So ang nukos gyud tambo kayo sa diha nga human sa sindong, katong nga patay gani nga tuwa dito. Tuwa namilit dito ang mga nukos. Nay kuan na katong sa flash flood po dito sa Ormoc. Nga grabe nga mga nukos tuwa sa ilalom sa mga lawas sa tao. Nga naman, ang tao manggod, kinahanglan ni nga kuanig ning kuhaon ang iyahang mga unod kay kung dili manggod na ang mga patay god dili na siya makuha bahok manggod na siya mo na ang Ginoo nagdesign ni anang mao nga klases mga mananap nga tua sa katubigan para maoy mo kaon ni ana para dili manimaho dinhi pud sa ato sa kaning gawas na po ng iro na kung dili madala sa iro langawon sa paghuman sa langaw, uluron, paghuman sa ulod. Bungkag ang lawas sa mananap o sa tao. Bukog na milin, wala ang baho. Pila ka adlaw. So, maunay purpose. Nganong gihimo na sa Ginoo kanang klasiha nga mga mananap nga dili ipakaon sa Ginoo. So, mauna nga bisan unsa nga walay mga kapay o walay himbis diha sa tubig kini dulumtanan alang kaninyo. Habot sa mga langgam, napoy mga langgam. Sa mga langgam, ingon siya, og sa mga langgam kini pagabatunan nga dulumtanan alang kaninyo, dili kamo magkaon nini kay kini dulumtanan ang agila, ang magdugmok sa bukog, ang ismirihyon, ang banog ug ang bitri ingon sa iyang matang, ang tanan nga uwap ingon sa iyang matang. So, kining mao nga mga klases, mga langgam, kining langgam gali nga mudugmok sa unod, kanang mga mananagit, mauna ang dili pwede kaunon ug giila siya nga mahugaw matud pa sa Dios. So, mga langgam nga dili mananagit, sama sa kaning salampati, pwede na siya. So, unsa man ang mga mahinlo sa mga mananap o mga angayan kanon. Sa Deuteronomy, kay ikaw mao ang usa ka katawhan nga balaan ni Jehova nga imong Dios ug si Jehova nagpili kanimo aron mahimong usa ka katawhan nga maangkon alang sa iyang kaugalingon ibabaw sa tanan nga mga katawhan nga anaa sa ibabaw sa naong sa yuta. In verse 3 and 4, dili ikaw magkaon sa bisan unsa nga butang nga dulumtanan. Kini mao ang mga mananap nga pagakanon ninyo baka, karniro, kanding, ang serbo, kurso, lagsaw, uso, unicorno, bakang ay halas, kanding ay halas, ang tagsatagsak manap bahin nga nabahin ang kuko, ug nagbaton sa kuko nga napikas sa duha, ug ang nagapangusap sa kinaon, sa taliwala sa mananap, kana pagakanon ninyo. Sumaw na mga makaon. Kung atong supakon, kini nga balaod, unsay silot nga madawat. Kuyaw dani. Kung naa di ay supako nato, niining mao nga balaod sa Ginoo na aday tay madawat. Noon sa may madawat nato, ang Isaiah 66:15-17 nagsulti. Kay niya karon si Jehova moanhi uban ang kalayo. Mangutanan ko ninyo, ang Dios ba ni anhi na uban sa kalayo? Wala pa. Meaning, this is future. Wala pa ni mahitabo. Umaabot pa ni siya kay wa pa man ning anhi ang Ginoo dala ang kalayo kay kining kalayo mao man ni ilaglag sa mga taong dautan. So muanhi ang Dios dala ang kalayo ug ang iyang mga karo masama sa alimpulos aron sa pagpahamtang sa iyang kasuko uban ang kabangis ug sa iyang pagbadlong uban sa mga sigas kalayo. Then in verse 16, kay pinaagi sa kalayo ni Jehova
mopahamtang sa hukom ug pinaagi sa iyang espada ibabaw sa tanang unod, ug ang mga pinatay ni Hiuba daghan na iyahang pinatay. Then in verse 17, kinsa maning klasiha nga mga tawo nga iyahang pagapakyon kadtong nagabalaan sa ilang kaugalingon ug nagaputli sa ilang kaugalingon aron sa pag-adto sa mga tanaman sa luyo sa usad diha sa taliwala, nagakaon sa unod sa baboy ug sa mga dulongtanan ug mga ang ilaga, silang tanan magadungan sa pagdangat sa katapusan. Nag-ingon si Hiuba. Dili ako'y nag-ingon. Kasi nag-ingon? Si Hiuba ang Diyos. Mo'y nag-ingon. Di siya katong magkaon sa unod sa baboy, mga dulongtanan, katong giingon nga walay himbis, walay kapay, uguban pa, katong mga langgam mananagit, nagkaon ato, gitawag og naa dinhi sa nabilong aning dulongtanan. Ilaga og ang tanan magdangat sa katapusan, nag-ingon siya. Sa nahitabo, sila mga laglag, mga kaigsuunan. So, gipahibalo kitang daan niini sa Dios haron kita andam og makalikay ni anang mao nga hukom sa Ginoo. Mao na nga ani ang tambag sa Dios kanato karon mahitungod sa balaod sa pagkaon. Sa tambag, bisangpit ko ang langit ug ang yuta sa pagsaksi bato kaninyo niining adlaw nga gibutang ko sa imong atubangan ang kinabuhi ug ang kamatayon, ang panalangin ug ang tunglo. Busa pili ang kinabuhi aron mabuhi ikaw ug ang imong kaliwatan. So atong pilion ang pagtuman diay sa balaod sa Ginoo. Kay kun dili gid ta mohimo sa pagkinabuhi sa pagkamatinumanon sa pulong sa Ginoo, giingnan tandaan nga moadto gid ta sa kalaglagan. Kung gusto tag kinabuhi, mo beta, mutuman ta ngadto kaniya. Kay diha sa pagtuman diha kaniya, makahatag o gihatagan kitag kasiguruhan. Haron nga mahibalo ka sa imuhang umalabot. Kung dili sa diha nga magbasa ka sa libros pinadayag, you will know unsa ang hitabo sa malabot.